nga balaan dalaygon ka Ginoo sa katapusan itak na Ginoo. Salamat Ginoo sa lugway sa kinabuhi nga imong pasinati kanamo. Bisan pa Ginoo sa maayong panglawas nga ginangkon ni adlaw. Bisan pa Ginoo sa ninintak na sa hapunon Lord ni ami Ginoo nagahandom sa ika-65 katuig iuguryo. Lord, salamat sa imong pagatiman kaniya. San pa man Ginoo sa maayong panglawas, imong pagtagbo Ginoo sa bilang mga pagpanginhanglan sa matag adlaw mga financial man, physical, tapos tanan espirituhanon Ginoo nga pagpanalangin nga mao'y mahimo Ginoo nga giya sa iyang pagkinabuhi nga kalibutanan sa pa man Ginoo. Salamat sa imong gisaad kung kami Ginoo mutuo salig sa nimo Ginoo among maangkon ang imong tagana kanamo ang langit nga walay kasakitan bisan pa Ginoo sa kinabuhi nga walay katapusan kung kami Ginoo matinuohon o matinumanon Ginoo sa imong mga pulong bisan pa man Ginoo akong mga pagampo bisan pa sa maayong panglawas labi na Ginoo ni Dodong Lord. Salamat sa kinabuhi bisan pa man Ginoo ang buhat sa kaaway Ginoo walay luna ang panlihok sa iyang kinabuhi iyang Ginoo maangkon among maangkon Ginoo ang hingpit nga kaayuhan sa among nagkarinlain Ginoo nga mga balatian walay lain Ginoo nga pinaka-epektibo Ginoo nga tambal sa among panglawas kun dili ang among pagtuo pagsalig diha kang Kristo. Bisan pa man Ginoo ni mga pagkaon nga naa sa among atubangan ikaw Ginoo magapanalangin makahatag Ginoo sa maayong panglawas kanang magaambit niini. Bisan pa Ginoo sa nag-aandam niini sabi na Ginoo ni Gilian Lord, salamat Ginoo nga ikaw Ginoo magpabalik ngadto kaniya sa pinilo-pilo Ginoo nga pagpanalangin siyang kinabuhi bisan pa man Ginoo siyang pagpanagbaho ang proteksyon among gituohan nga magpanihok siyang kinabuhi bisan pa man Ginoo kanamong tanan. Salamat sa imong kaayo sa imong gugma nga walay paglubad nga imong gipasinati sa matag usa kanamo. Bisan pa man Ginoo salamat sa pagtuo sa pag-alaga di kanimo Ginoo nga matinud-anon kasing Ginoo bisan pa man Ginoo taliwala sa mga pagsulay. Salamat Ginoo sa kapasiluan sa daghan nga among kalapasan aron Ginoo nga mahimo mintakos og angayan nga moatubang ini kabon sa panahon diha nimo Ginoo. Salamat sa imong giandam nga kinabuhi sa nga walay katapusan kinabuhi nga walay katapusan Ginoo. Salamat bisan pa mo Ginoo sa imong kaayo sa imong gugma nga walay paglubad imong gisanati sa tanan gayon sa mga matag sa kinabuhi tanan Ginoo among gituohan among Ginoo nga gilauman nga among masinatian pinaagi sa among dako nga pagsalig ug pagtuo diha kanimo Ginoo sa Kristo nga among Ginoo bugtong mangaluwat. Amen. Amen. Happy birthday! Happy birthday!